Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, pampagaanta ning mga orasa sa spotlight karong buntaga, mga kapuso, atong mailaila kining laing sugbuanon nga vlogger o social media content creator. Talag sa unsab ni siya og content, mga kapuso, kay maghatag siyag kasayuran sa iyang mga viewers o mga followers sa makalingaw nga pamaagi. Maila-ila to karong buntaga, mga kapuso, si RJ Bula. Good morning, RJ! Hi, I'm RJ and I am happy. Emoji, emoji. Hi, may buntag. Emoji, emoji. Good morning, RJ. Daghang salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga. Kanus amang ka nakasugod ani imong pag-vlog o ganong nakadesisyon man ka nga mag-vlog? Pag-una lang, nagsugod ko ni mga November. I don't have any fun. That's why I made the video just to laugh for myself, you know. Katawa na akong gagalingon ba kay pandemic, medyo anay tawa-tawa, way klase. Kabaw na kanya, i-share sad na to kay lagi, I'm a good person kuno hay na may. Sir RJ, ang imo bang content makabantay mi nga maghatag kag trivia, gusto nimo hatagan og tubag ang mga pangutana diha sa katilingban, nganong kaniman nga content ang imong nahunahunaan? Di kani nga content kay because I believe that it will relate to anyone. You know, while just doing my bike, I also ask question while on the road. And sometimes, it's really, kabawa na, anang di mo kabawa sa tubag. You know, for example, giun sa pagtaas ang crane. Kung imagine tao na, gial sa helicopter, kaya dili man di ay. Diba? Ginalang ko mo tubag sa question nga, simple ra kayo, pero maigo na. Before we proceed, murag na-distract you ko na imong sulob, kaning imong message sa imong shirt, unsa may buot pasabot ini? In ancient Greece, this was ito ang tawag sa mga taong walay pakibana o dili manghilabot sa ilang katilingban. No idiotis, which means no idiotis, may paki. So not idiot, di ba? I have care. I have care. Do na gyud kay pakabana. Pakabana. Yes. Sa katilingban. Adunay Sa mga vlogs nga nabuhat nimo, Sir RJ, unsa may pinaka-paborito nimo ug nitatak yun sa imong mga followers? ug katong bawl, kabantay man ang makaredit man guro mo ng the sound of bowl kanang egg flash na to na. Ako sa may mga bowl dire. Tungod siya sa siphon effect. Inigsod sa tubig dito sa cesspool. When you go up, the gravity pull the water and it will spin and it will create a air here. I don't have any demonstration. And the hair is pangkap here. The water is, you know, the water here bowl. And it will go like that, like that, that, like. Then that's the sound. Like that. Understand? Sound. Sir RJ, ang imong mga video content, hatagan sa big atensyon ni Nas Daily, of course, kasi wa kaila ang sikat pod nga vlogger. Reaction ni mo, sir? Nagstorya na, mister. We talk already. And without any application, pass in Grab for Food scholarship. Katong iyang scholarship bitaw for video making 6 months. Nagstorya mi last month and dala nasud na daw ko. Doon na sa mga pangutana nga ngano ko nga if you won't mind, ngano ko nga murag naka-idea sab ka nga mosunod sa pamaagi ni Nas Daily, sir? I hate, you know, misinformation, and I discovered Nas Daily. I idolized him because the way he communicates to someone is very effective. But the difference is no one is laughing. That's why I add some twist before you learn. You know, laugh before learn. Finally, mensahe nimo sa mga viewers nagtan-aw nato karong buntaga. Ang atong tingog mas kusgan pa sa bisag unsang balaod, mas kusgan pa sa bisag kinsang tawo nga naa sa iyang katungod. Ang atong tingog usa sa pinakaimportanteng butang para sa atong katilingban. O kinahanglan ni natong ang tingog nato madungog. No? Kay ang tingog usa ka instrumento para matuman natong pangandoy para sa ato ang nasod. That's all for today. See you next week. Char! Daghan kayong salamat og nalingaw gid mi pagpakikistorya nimo karong buntaga, mga kapuso.
sugbuanon nga vlogger si RJ Bulat. Salamat RJ. May problema, may problema. Salamat. Salamat.